Naay mga ulitaw nga moingon nga, agwa pa gid akong pilion. Oy, bahalag dili Dios nun. Unsa man ang hinimba pero batiog na wong. Mga young people mo ingon sa pulong sa Ginoo. Ang kaanyag sa babae malimbungon ug dili mulungtad apan dalaygon ang babayeng nagtahod ug may kahadlok sa Ginoo. Kana kagwapa sa babae nga dili Dios nun, malimbungon na. Abi nimo happy ka na dili. Duha ka oras na sig pa namin, one night time sa pagpanghinlo sa balay. Kalandrakas na nag-wrestling na ang gamit sa balay. Ang imong asawa gwapa pero nag-wrestling ang gamit sa balay. Abi mo happy ka, wrong kay gastador kaayo, palit sa nina, palit og make-up. Unya palaaway kay na kung dili matuman mo ang iyang gusto, di mo mapalit ang iyang gusto, manghaway na sa imuha. Unya sige lang nag-TikTok, ang bata di nagkakaatiman. Nanay tsansa nga mangitag lain nga naman na may mas labaw nimo, mas gwapo nimo, mas kwartahan makasupply sa iyang panginahanglan. Unya dili basehan oy nga pagwapa imong partner, happy na ka. Daghan kay mga artista, gwapa sila asawa, pero nagbulag man lagi sila. Oh, di ba? So dili basihan ang kagwapa sa partner nimo sa perfect nga relationship. Oh, na ako amigo, nangita gid siya og babae nga gwapa, batan-on, sa dagporma. Kakita gid siya. Siya 40 anyos, ang iya napilian 19 anyos. Gikasal sila. Pero tungod kay babae, dili man Dios noon, nag-away sila sa ilang honeymoon. Wala madayon ang honeymoon. Nihangi pa siya sa iyang ginikanan. After 6 months, ay na dayon ang ilang honeymoon. Pero kasi lang sila away, dili Dios ang sentro sa ilang relationship. Ang nahitabo mga igsoon, nagbulag sila ug ang babae nakita og laing nga lalaki. Siya single. Unya lalaki, kung ang kagwapa sa babae may basihan sa inyong strength sa relationship, uy, mabugto gid kana. Maputol gid kana nganuman, maabot ang time nga dili na magwapa ang babae nimo. Ang asawa nimo mangunot na nayang nawong. Na mahitabuan na, mangita kag laing nga gwapa, kay naman gwapa imong asawa, di ba? Busa mga babae, kung kagwapa lang nimo ang rason sa iyang gugma, delikado ka na. Moabot ang time nga maot ka na. Wala na siya rason para higugmaon pa ka. Ug mangita na sad siya lain nga puli ka nimo, laing babae nga gwapa, mas gwapa kaysa nimo. Lalaki, mag-uol ka gayod kung ang imong pilion nga babae dili mahidlokon sa Ginoo. Kay iya lang kaugalingon ang ginahon-ahon na anak. Dili sa masabae nga mahidlokon sa Ginoo, iyang ginatuman ang makalipay sa Ginoo. Magbuhat siya matarong atubangan sa Ginoo ug mahadlok siya magpakasala. Palanggaon ka niya og atimanon. Muunong siya nimo diha sa kalisod, dili siya mabiya. Mainampuon siya, maalam siya mangita og solusyon sa problema. Ang Dios uban kaniya kanunay nga gahatag kaniya og kaalam. Pero ang babae nga gwapa lang dili mahidlokon sa Ginoo, dali ra kaniya ang pagpakasala. Dili kaniya atimanon kung bad mood siya. Nya feeling prinsesa siya. Importante lagi kay gwapa man siya. Ikaw murag slave niya. Dali ra kaniya pagpasakit kanimo og sa mga bata kay wala siya gitaho. Daghan gwapa sa kalibutan. Pero gamay lamang ang mahinadlokon sa Ginoo nga babae. Daghang babae nga may kay mangarte. Apan makakita ka tag babae nga angayan, naay pangutana ang usa ka maalamon nga tawo, ingon niya, "Who can find a virtuous wife? For her worth is far above rubies." Kinsay makakaplag sa babae nga takos? Kay ang iyang bili labaw pa kaysa mahal nga mga bato. Wow, pagkanindot. Nganuman, ang kasing-kasing sa iyang bana nagasalig kaniya, ug siya wala makulangi sa ganansya. Siya mobangon usab samtang gabi pa or kadlawon pa, ug nagahatag sa kalanon sulod sa iyang panimalay ug ang ilang mga buhat alang sa iyang mga sulugoong dalaga. Ginatuyod niya ang iyang kamot ngadto sa mga kabus. Oo, nagatunol siya sa iyang mga kamot ngadto sa mga hangul. Siya dili mahadlok sa niyebe alang sa iyang panimalay. Ang iyang banat inila diha sa mga gahaan, sa diha nga siya mulingkod uban sa mga ansyano sa yuta. Siya nagabuka sa iyang baba uban ang pagkamanggialamon ug ang balaod sa pagkamaluluyon, maoy anaa sa tumoy sa iyang dila. Siya nagasudong ug maayo sa mga paagi sa iyang sulod balay ug dili mukaon sa tinapay sa pagkatapulan. Ang iyang mga anak mobangon ug magtawag kaniya nga bulahan. Ang iyang bana usab ug siya nagadayeg kaniya nga nagaingon, daghang mga babae, daghang mga anak nga babayi nga nanagbuhat sa pagkatakos gayod, apan ikaw milabaw kanilang tanan. Ang katahom malimbungon
ug ang kaanyag kakawangan lamang apan ang usa ka babaye nga mahadlok kang Yahweh siya pagadaygon. Maunay kinaiya mga igsoon sa babae nga Dios nun adunay kahadlok sa Ginoo, kugihan ang lalaki makasalig kaniya, mabiyaan og balay, dili mahadlok ang lalaki tungod kay kanibayhanan nay kahadlok sa Dios, mabuhat sa kung unsay sakto ug matarong. Unya kugihan sa kadlawon pamamatan na kay mag-prepare na og pagkaon, magnegosyo, dili magsalig sa katapulan, dili magsalig sa pagkaon gikan sa katapulan, meaning magpaabot lang ba, no? Ang mga anak magdahig kaniya. Unya muhatag po kini siya sa mga kabus o sa mga hangul, tagaan po din ang mga hangul. Unya ang mga anak kaniya motawag nga blessed, bulahan ikaw. Ug ang lalaki mo ingon, daghang babae nga mga maayo, pero ikaw ang pinakalabaw sa tanan. Ingon ana mga igsoon, ang babae nga adunay kahadlok sa Ginoo. Pero kanang babae nga gwapa lang, madugay masumhan ka na. Mo nang ginaingon nga ang kaaniyag lumalabay lang ano man. Mapulan man ka, labi nagtapulan, gwapa pero bungangera, gwapa pero kanang manglalaki na mapulan ka sa iyang nawong. Unya matigulang na pud siya, mosamot kay kakapulan sa iyang nawong. Pero babae nga Dios nun, buutan kaayo. Apektuhan man kana, mahiom sa Dios nun tungod kay Dios nun man siya. Mulong tagyud ang beauty niya, beauty sa iyang kasing-kasing. So, pili ang babae nga Dios nun, kaysa babae nga gwapa pero dili Dios nun.